Maayong gabi mga kaigsuunan ko ni Kristo. Welcome sa ato ang YouTube channel, Romano Katoliko na Simbahan. So, ani ana usab kita karon aron atong paghisgutan ang Kwaresma. Ug kanus nagsugod ang Kwaresma gikan sa Ash Wednesday. Unsa man gyud ning Ash Wednesday? Unsa may atong pagabuhaton ani obligatory ba ni? As a Catholic, kung nagdeboto gyud ta, mo attend ta sa misa ug magpabadlis. Sa kining pagpabadlis nato, timaan nga naghinulsol ta sa atong mga sala. O giingon nga hinumdumi gikan ka sa abog ug sa abog usab pauli. So, ayaw baya kalimot na tao kang kabus. Ayaw baya kalimot nga ikaw magpaubos. Kay gikan sa abog, giumol ka na himong tao, tungod sa gugma, may kinabuhi kita. So, ingon ana mga kaigsuunan ko, nga atong hinumduman diha sa pagpabadlis nato, nga kita gikan sa abog ug pauli sa abog ang atong lawas. Pero doon na tay kalag nga mobalik nato sa Dios. Mao na nga dinhi nagsugod ang preparasyon nato sa Lent season. Dinhi magsugod nato ang pag-fasting, abstinence. Ang fasting mao kining duha ka smaller sa meals ug usa ka full nga meals buhaton ni sa Ash Wednesday ug sa Good Friday sa nag-edad og 18 years old up to 59. So ang abstinence mao usab kini ang pagdili mo kaon sa karne, sa baboy, manok, lamb, deer, o unsa pa na nga karne. So dili ta mo kaon. So ang atong pagkakaunon isda, vegetable, milk, eggs, no? Itlog, pwede na natong akaunon. Ang ato na siyang pagabuhaton gikan sa Ash Wednesday ngadto sa tanan nga Biyernes sa Lent season, sa Kwaresma ug sa Biyernes Santo. Mao ni atong buhaton og ang nag-edad nga 14 years old above ang mohimo ani. So mga kaigsuunan ko ni Kristo, atong pamalandungan kung unsa may maayo natong buhaton during sa Kwaresma. Doon na kitay mga ipasabot nga kung unsa atong buhaton during sa Kwaresma. Unsa may atong maayong buluhaton sa panahon sa Kwaresma. Una, i-give up nato ang mga sala. Ato bang kada bang i-give up na ipagawas na nato atong mga sala, dili nata magtago-tago pa. I-surrender nato ang atong mga sala ug ipakita nato ang atong gugma sa Dios nga maningkamot ta nga mutuman sa napulo ka sugo ug biyaan nato ang mga sala. Mao nay una natong maayong buhaton during sa Kwaresma. Ikaduha, mao ang pagpuasa nga kung ang atong tiyan walay sulod, attentive ta sa atong prayer, no, sa atong mga pag-ampo. Ug aduna kitay mga tinigom nga bahandi, ato kining ihatag ngadto sa atong mga kaigsuonan nga mga pagkaon, no? Ato ipalit og pagkaon atong ihatag sa atong mga kaigsuonan nga nagkinahanglan. So, ikatulo ang pag-ampo nga atong iampo ang atong pamilya. Kay dili man gyud perpekto atong pamilya, naa man jud kahuyangan gikan sa amahan, sa anak ug sa asawa. Dunay kitay tagsa-tagsa nga kahuyangan, so atong iampo ang atong tibuok pamilya. Ang atong mga kahigalaan atong iampo. Ang atong mga kaigsuonan nga nag-antos sa sakit, ilabi na gyud sa COVID karon, sa mga nag-antos sa pinansyal, sa nag-antos nga walay mga kwarta nga ikapalit og pagkaon. So mao ni ato ang atong iampo ug ang atong simbahan sa tibuok kalibutan. Atong iampo usab nga magpadayon ang ato ang simbahan nga wa gyud pero nag-ingon man ang Ginoo nga wala gyud makabuntog niini.
ang iyang gitukod nga simbahan walay makabuntog bisan pa ang kamatayon. So atong paningkamutan nga iampo nato ang atong simbahan sa tibuok kalibutan. Sunod, ang pagbuhat og maayo mao ang tabangan nato ang nagkinahanglan. Kanang nagkinahanglan atong tan-aw diha sa ato ang mga silingan nga nagkinahanglan sila og unsa pay ilang gikinahanglan diha nga need jud kaayo, wala ba sila pagkaon, atong tabangan. So ato silang iampo. Iampo nato nga bubuan sila og daghang mga grasya. Sunod, mangandam ta nga magserbisyo sa mga nagkinahanglan. Nga andam ta mo serbisyo sa nagkinahanglan nato. Diha na magsugod nga ang atong time atong ihatag, atong talent atong ihatag, ug ang atong treasure atong ihatag. Ang 3 T's nga naa nato atong ihatag. So ang time, sayon lang kayo ang time, no? Kay moadto lang ta dito ato silang serbisyuhan. Ang talent, kung tagaan kag talent sa Ginoo, ato silang tudluan. Kung ana atay financial, pero lisod ang financial, lisod ipanghatag. Pero sa panahon sa Kwaresma, o dili lang sa Kwaresma, nga atong paningkamutan nga makahatag ta sa atong mga kaigsuonan nga nagkinahanglan. So ato silang tabangan. So mutabang ta sa mga kabus. Musuporta ta sa atong mga buluhaton diya sa simbahan. Ato pong nga tibuok na tong kasing-kasing nga sa atong pag-alagad o paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa Dios nga malipayon. Kay kining tanan iya sa Dios, kaning time iya sa Ginoo. Kung kuhaon na niyang time nato, di ra ba gyud nato may bal-an. So mientras buhi pa ta, ihatag nato atong gamiton ang atong time dili lang sa atong kaugalingon ngadto sad sa uban nga nagkinahanglan, sa atong talent ug sa atong treasure atong ihatag. So sunod nga pagabuhaton nato mao nga mag-meditate, magbasa ta og Bible, mag-silent ta, maminaw ta, pagkatapos at mo reflect ta. Atong mag-reflection ta o maminaw ta sa mga thoughts sa Ginoo para nato. So mo na mga kaigsuonan ko nga aron mapalampo nato ang atong pagtuo, mo na atong buhaton nga mag-reflection ta, magmainampuon ta ug magbasa ta sa Biblia ug ablihan natong atong kasing-kasing nga pasudlo nato ang balaang espiritu. Unsa man pagsulod sa balaang espiritu kung ang atong kasing-kasing sirado. So aron mo kasulod siya, katong una natong buhaton, i-give up nato ang atong sala. I-give up aron makakonekta sa Ginoo. So sunod magtukod ta og bahandi nga langit nun. Mao na atong hunahunaon karong semana karong Kwaresma nga atong hunahunaon nga magtukod ta, magtigom ta og bahandi nga langit nun. Kay basin og nagsigir tag hunahunag tigom og usaon pagpangitag kwarta. No, sumadi makalihok ang Ginoo ana kay nagsige naman tag hunahuna og kwarta. Bisan sa akong kaugalingon bitaw, nagsige pito ko hunahuna sa kwarta. Unsaon ako nga makanegosyo ko, unsaon ako. Pero panahon karon sa atong pamalandongan pag-ayo, dili lang bahandi nga kalibutanon ang ato ang hunahunaon pag-ayo kundi atong itukod ang bahandi nga langit nun. So putlo nato ang atong mga materials nga kanang bitong mura kag attach sa mga materials. Atong putlon usa nato na. Kay dili ta makalihok kung attach kay ta sa mga material sa butang aning kalibutana. Sunod, magpaambit ta. Mao nagiingon ka ganina, atong ipaambit ang atong time, talent, treasure ngadto sa uban. So, sunod, unsa may atong maayong buhaton pasunod? Nga i-control nato ang mga kagustuhan nato, atong i-control katong mga entertainment, kanang magsige na lang ta og kanang pananglitan na ay mga magsige na lang ta og duwa barog sugal diha, no? Kaning tungit or unsa pa nang mga
mga makalingaw sa ato nga mawa na hinuon ta sa panahon sa Ginoo. Usa pa gyud kaning cellphone. Kung sige na lang gyud atubang aning cellphone, mugamay ang atong panahon para sa Ginoo. Kay naa na lang ta sa cellphone kanunay. Okay ang cellphone. Gamito nato siya pinaagi sa pakig-communicate sa uban. Ilabi na gyud nga imo ni siyang gamiton para sa pagpahatag sa imong talent ngadto sa atong mga kaigsuonan. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, mausab kini nga atong kining kwaresma ato usab pas-anon ang atong mga sa pag-alagad, magpasaan magito ang mag-alagad, di ba? Ako nakaagi ko pangalagad nga grabe nga pagpangalagad. Iya to sa Dios, dili to ako, no? Kay kung ako lang to, di na ako makaya. Pero kung iya gani sa Ginoo, wa gyud kay balibad. Bisan pa og nanglaba ka, pag naay tawag sa imuha, biyaan yun na nimo tanan. Ingon ana na siya kung mag-alagad ta. Patyo na to ato, isakripisyo na to atong sarili, ato ang pamilya. So moingon ko tong uban sa una, kaingon ko sila nga, Diyo, imong biyaan ang imong mga anak. Akong mga anak ato murag mga grade 5 pa, na anak pa sila. So, ingko nga diha pa jud ka usa nga nahitabo nga do na mi seminar nga gihimo. Tapos pag uli nako giingnan ko sa akong amiga nga, "Uy, ang imong anak hapit naligsan." Ingko, "Praise the Lord." Siya, nalipay ka nga hapit maligsi mo anak ko. Magpasalamat ko sa Ginoo kay bisag diha pa ko kun itugo to sa Ginoo mahitabo gyud to. Kay wala man gitugot sa Ginoo, gipadalhan niya og daghang mga anghel ug mga santos nga nagbantay sa akong anak. Kay tuwa ko nagserbisyo mao na akong once nga magserbisyo na ta, andam na tang mo sakripisyo sa ato ang mga kagustuhan. No, unahon na nato ang pagserbisyo pero kana iya po na gikan sa Dios nga gasa sa atoa. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga atong ihalad ang atong adlaw nga kinabuhi ngadto sa Dios ug ngadto sa atong mga kaigsuonan. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga ang Lent mao kini ang Kwaresma, mao kini ang pagpamalandong nato, pagpangandam nato sa umaabot nga pagkabanhaw. So dinhi na lang ko kutob ug daghan kaayong salamat ug maayong gabi sa tanan. Praise the Lord. Amen.